Gipasalig sa Mandaue City Hall nga moabaga ang syudad sa balay ron sa kuryente sa mga eskwelahan. Kinihuman usa ka eskwelahan ang giputlan og kuryente o gikabalak ang magniom sa ilahang school opening. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa pag-abli sa klase sunod semana, gikabalakan ang sitwasyon sa kuryente sa Kabangkalan 2 Elementary School. Naputlan sa kuryente ang eskwelahan, pipila ka semana ang nakalabay. Mao nga gipanghinaot nga mabalik na ang supply sa eskwelahan aron dili maapektuhan ang pagtungha sa mga estudyante. Gipasalig hinuon sa Mandaue City Hall, andam ang syudad muabag sa electric bill sa eskwelahan. Ubos sa lagda nga binasi sa Local Government Code, mamahimong maalot ang Special Education Fund o SEF sa Local Government Unit alang niining maong katuyuan. Ang essence sa Special Education Fund is to augment sa budget sa DepEd in the operation and maintenance of public schools. So augment pasabot padugang. Sa ato pa doon na yung budget ang DepEd for that purpose, no? Kundi lang lasuhan. Hangyo lang ni Almendra sa mga eskwelahan o sa DepEd nga dili magpalangan sa pagsumiter sa mga bills aron madali ang pagproseso niini. Knowing bitaw nga maka-affect na sa kanang public interest, no, kay mga bata. Sa interview hinuon kagahapon sa parehong opisyales sa DepEd Mandaue ug sa Visayan Electric Company, gipasalig nila ma-reconnect na pagbalik ang kuryente. May mga negosasyon na nga gihimo. Kinisab ang gihangyo sa usa ka maestra nga among na-interview kay matud pa lisod gyud kun wala sila'y kuryente ug hayan maapektuhan ang pagkat-on sa mga kabataan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.